Usa ka buwan na ang milabay apan labas paghihapon sa panumduman sa mga residente sa Barangay Cantagnos, Baybay City ang nahitabong trahedya. Sama ning usa ka gina nga gipangita pa ang iyang mga mahal sa kinabuhi. Gipangumusta ni Nico Sereno ang ilang sitwasyon ug ania ang iyang report. Nang hubag pa ug may bindahe ang bitiis ni Ginang Susana, usa sa mga survivors sa landslide sa Barangay Cantagnos, Baybay City. Naabta na mo siya sa evacuation center nga nagpahuway human sa pipila ka semana nga na-admit sa ospital. Aminado siya, lisod pa ang iyang kondisyon tungod sa iyang mga samad. Sa nahitabo nga landslide, natabunan siya sa yuta nga nakaapekto sab sa tibuok barangay. Missing pa hangtod karon ang iyang anak ug amahan ug inahan. Dali ko kala ka mag-wheelchair ko, mato sa kasilyas. Diya ako mulihok, munduko. Mau niya, libate aron, ako anak, ngawa. Natabunan ko. Dala ko kita pa makukuhadag. Itong ako, malagi na sa manda ko. Sa Ground Zero sa Barangay Cantagnos, may giugbok nga kahoy nga krus ug mga kandila ug mga buwak nga gibutang isip pahinungod sa mga nakalas. Sa matag karon ug unya, may mga muduaw sa dapit aron paghalad ug pag-ampo sa mga namatay. Gihulagway sa mulupyo sa silingang barangay nga napulihan ug kami ang aligri nga dapit kaniadto. Wala na pabalika ang mga residente apan may uban nga muadto ug adlawan aron maglawog sa kahayupan. Kaya usahin, mga naan, mga Cantagnos, kahaw mo na lugar na dia, suruyan ko da. Kung ako laayon ko da sa amon, suruyan ko da sa ilang Cantagnos. Karoon na ikaw? Karoon, wala na doon, mingaw na sila. Tabo ng Cantagnos, ano nga na dia. Maayura ang kahimtang sa mga mulupyo sa Cantagnos nga naakaroon sa evacuation area. May mag-atuan gihapon ng mga organisasyon aron pagtabang sa mga survivor. Naabta na mo ang gipang apod-apod ang burger, juice ug ice cream alang sa mga bata. May una na sab nga nag-apod-apod ug kalingawan sama sa coloring book. Si Raceline mapasalamaton kaayo sa tabang kanila hangtod karon. Iyang panghinaot, livelihood opportunity alang kanila. Ang amo karon gihanyo kung naay maluoy na mo tabang na makakuan man lang sa pila ko naay mga grupo na muhatag ban lang og livelihood. Kaysa nang bisag mga gilagmay nga fishbowl mga ano ba kanang kaya ra na matrabaho. Wala na hinun sila'y plano nga mubalik pa sa Cantagnos ug alang kang Raceline buot na niya nga mupadayon sa pagpaningkamot bisan lisod manglimbasog nga muabante. Sa amo ang kasagaran gyud nga ri wala na mi murag sakit sa mudughan na mubalik kay makita mi makalanto mi unsa ang among mga kagaha among mga kalipay ang kasakit. Tuwa nga tudugay na nakatuigan. So amo kuan karuna, mag-forward na lang misa. Lain nga pamaagi. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.